Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 12 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo. Sumala ni San Juan kapitulo 13 bersikulo 21 ngadto sa 33 ug bersikulo 36 ngadto sa 38. Human kini isulti ni Jesus na subo siya pag-ayo ug miingon sa walay lipod-lipod. Sultihan ko kamo nga ang usa kaninyo magbudhi kanako. Nagtinan-away ang iyang mga tinun-an ug nahibulong pag-ayo kun kinsa ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus naglingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro bisinias kaniya ug miingon, pangutan-a si Jesus kun kinsa ang iyang gipasabot. Busa ang maong tinun-an misampig pag-ayo kang Jesus ug nangutana, kinsa man siya Ginoo? Siya mao kadtong hatagan ko niining tipik sa pan human ko kini ituslob, mitubag si Jesus. Busa mikuha siyag pan ug ituslob niya kini ug gihatag kang Judas nga anak ni Simon Iscariote. Sa pagkadawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Miingon kaniya si Jesus, buhata dayon ang buot mong buhaton. Walay usa ni adtong didto sa kananan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Jesus ngadto kang Judas. Ug kay si Judas man ang nagkupot sa puntil sa kwarta, pipila sa mga tinun-an naghuna-huna nga gipalakaw siya ni Jesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan alang sa kasaulugan o kaha may ipahatag si Jesus ngadto sa mga kabus. Gidawat ni Jesus ang pan ug midali siya pagula. Gabi ikadto. Sa nakalakaw na si Judas, miingon si Jesus, karon ang anak sa tao gipasidunggan ug ang Dios gipasidunggan pinaagi kaniya. Ug kun ang Dios gipasidunggan pinaagi sa anak sa tao, ang anak sa tao pasidunggan sa Dios pinaagi sa iyang kaugalingong himaya ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga kadagkuan sa mga Hudeyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Si Simon Pedro nangutana kaniya, Ginoo, asa ka man mo adto? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan apan makaadto karaon niya. Si Pedro nangutana, Ginoo, nganong dili man ako makauban kanimo karon? Andam ako pagpakamatay alang kanimo. Si Jesus mitubag, andam ka bagayod sa pagpakamatay alang kanako. Sultihan ko ikaw, sa dili pa mutuk-tugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.